Luya sa baboy oy. Ha? Luya sa baboy jud oy. Sige siya pano? Dugayan na siya luto para luto nito. Dugawan pa nato na gitna. Apa mas? Pakuan papuli ni kuan. Hinay kayong tubig ma. Wala na yun. Kusog dapat na na. Angkol, kinahanglan kag suga diha. Kuhaw na. Kuhaw din na. Dapat yung mga bahaw. Lain-lain na yung bahaw ko. Mulong agda pa. Kamuti. Naadyo'y kuhaw pa oh. Mamay, pinila na ito dito. Pingulis itay mo. Unsa man na pa? Kamuti. Daghag tubig day. Allah. Sige pa rin taklo. Lalo sila taklo. Ang pag-agon sa basig mahilaw. Gini. Ay na, luag pa man. Ano? Nindot na siya. Ogsek! Ogsek! Grabe guys. Sabag na tunay si Lopin kay ko. Ay, ano mo? Sige kang, kung ano kang. Bayho nilang lang ba? Upat na ron, upat. Tagsara sa kita no. Ma, high blood? High blood? Day high blood biya day. Hoy! Naog na. Nakakabit. Nilagwang ako Nausa man eh. Adoy, mahulog man dyan mo kadugayan diha. Hoy, makuhaan mo inyong ulo. Inyong ulo. Kung ante dirite sa pikas. Oh, sige na. Oh, diyan na, Len. Hinay? Giganahan si Ate Vika. Gipaning lang tag-usab. Ganun.
Kaya wala daw ko'y resibo. Wala pa kayo. Wala mo ko nabayad. Wala. Nangutanas sila. Nangutana kung nibayad na ba. Daghan lagi pa'y nangabot. Daghan nangabot. Hapon ang kaligo gani. Traffic ni unya taw-taw. Pagkaon mo nito. Oh, pero daot na siya dira ha. Hiwaon na siya diha. Nakapilo na to ka. Okay, pinalit. Kanya ara hulata sa kay kuan na pay kutsilyo diri ay gamit. Ini ra magpadagan jis. Kuan, jis ang dagan pero ang bangking wala. Basta dapat ako sa mga picture dai. Kira tayo. Dito jud ako. Yan. Nakaya pa na. Ren diri ren. So, mura ni hindi ako nakaligo guys every time na mag-swimming. So before ako uwi sa US magliligo na naman kami sa harip. Hindi na makasama si Buyet yet. Di na jud lang. Dili na. Di ka mo balik yet? Balik kasi aton sila. Ali. Yo. Dili siya? Dili daw siya. Ay, grabe din. Si Inday ba nga nang yan lingkuran sa kamuan din na. Kita na ba? Oh my goodness, makaihi magkunin niyo eh. Sila pud ko ba nang saag sila pud. Ay. Hala na si Uncle Nito. Uncle Nito! Magdali ko yan kung saan. Nagdali. Nakatawa. Tayo sa iyit. Yit! Saag mo? Saag mo? Ay nakadungog mo. Kay singgit mo ko sa sakyan. Ma! Banda, hina. Come on, let's go. Saag mo? Grabe naman katawa na ito. Yun ay buwangan yun ay. Wala man may kadungog na nagsagit-sagit mo. Yung ko, ni Ana. Mama sa sulod. Oo, ni Ana ako nga. Yet, dili man ni maugay. Wala man ko kakitag yung ani nga dalan. Kay pag abot dito sa tumoy, ni Ana na dong. Ni Ana na. Oh. Ni ko hala. Paglingi na ko hala, ning liko sila. Oh, kabalo nakita man pud nga niliko mo, so di pa dayon magliko. Yeah, grabe siya. Tanawang ngisi ni Arik. Oh. Grabe ngisi ni Arik. Oh. Wala. Oh, naitulay. Paana na ba?